Sa maayong gabi kanatong tanan. Mga igsoon ko nakainomdom kamo sa miaging Domingo atong gipamalandungan ang mahitungod sa tinuoray nga bahandi nga angay ta nga haguan o angay tang kabalak-an sa atong kinabuhi diri sa kalibutan. Nga dili unta kita may sama niadtong adunahan nga mag-uuma nga nagtigom og mga bahandi alang lang sayang kaugalingon apan dili sa Dios. Kay nagtuo siya o misalig siya nga kini mao ang maghatag kaniya sa tinuod nga kalipay sa daghan nga mga katuigan. Mao katuang iya nga gituohan nga ang iya makabtangan nga iya natigom mo ito'y maghatag niya kalipay. Apan unsay gingon sa Dios kaniya, oy buang-buang kay karong gabi una mamatay ka. Mga igsoon, duha ka dakong butang sa diin nagkulang kining adunahan nga mag-uuma. Una sa tanan, wala niya gamita ang natigom niyang bahandi aron makabaton siya og bahandi didto sa langit. Sayang kay ang grasya nga iyang nadawat sa Dios nahimo nung iyang disgrasya. Tungod kay iya malang gihuna-huna ang iyang kaugalingon. Ang ikaduha mao nga nagtuo kining adunahan nga mag-uuma nga anaa pa siya'y daghan nga katuigan diri sa kalibutan. Iyang nakalimtan sa pagpangandam o sa pagbantay sa pag-abot sa Ginoo sa takna nga wala niya damha. Wala siya kaandam nga ang kinabuhi di ay ingon di ay kamubo. Nagtuo siya that he have everything for the years to come. And yet, niya nang gabiyon na itawag siya sa Diyos. Mga igsoon, kini mao ang mensahe karon nga gipadayag sa ato mga pagbasa niining ikanapulog siyam nga Domingo sa tuig sa simbahan. Sumpay kini ang atong gibasa nga ebanghelyo karon, sumpay kini sa ebanghelyo nga atong gibasa sa miaging Domingo. Sa unang pagbasa gikan sa libro sa Kaalam, nagpahinumdom ang propeta sa mga katawhan sa Israel nga ang ilang mga katigulangan naghuna-huna nga nagpaabot sa ilang kagawasan nga gisaad sa Dios kanila gikan sa makamot sa mga Ehiptohanon. Og ang ilang nga gibuhat sa pagpangandam sila naghalad og sakripisyo og nagsunod sila sa sugo sa Dios. Kay ingon man niini ang hulagway sa usa ka aktibo o puno sa paglaom nga kahinam sa umaabot nga adlaw sa kaluwasan. Wala lang sila magpuyo, kundi ilang gipakita nga sila nangandam sila, pinaagi sila mga buhat sa kaluoy. Pinaagi sila mga buhat sa pagsunod sa gihatag kanina sa Dios. Mao gani diya sa Santos kay Ebanghelyo, si San Lucas nag-ingon, si Jesus nagpasalig sa iyang mga tinun-an o sa katawhan nga gikalipay sa iyang amahan, ihatag kanato ang gingharian nga maugayod ang bahin siyang Diyos nun nga kinabuhi o himaya sama nga gipaambit ang katawhan sa Israel
sa gisaad nga yuta, the promised land, ingon usab ni ini ang giingon ni Jesus sa makatawhan. Kung unsa kadako ang kalipay sa Ginoo nga ato makabot ang gingarian sa Dios. Apan kinahanglan nga mag-andam kita sa tanang panahon nga mamuhi kita nga may pagtuo o pagsalig nga nagahulat sa pag-abot sa Ginoo. Og sayod kita, walay bisan kinsa kanato ang nasayod sayang pag-abot. Nagahulat kita pinaagi sa pagtigom o hinay-hinay nga mga bahandi nga iya sa Dios o pagbuhat usab sa makatungdanan nga iyang gihatag tagsa-tagsa kanato. Samtang nagpaabot kita sa Ginoo dinhi sa kinabuhi nato karon, kinahanglan hinay-hinayan nato nga kita anaa kitay madala dito sa langit ang tinuoray nga bahandi nga ato gayud nga matuman ang gihatag sa Dios kanato. Og dili unta kita mamahisama sa sulugoon nga sa ebanghelyo nga ato nadungog karon. Ang sulugoon nagtuo siya nga dugay pa mabalik ang iyang agalon. Busaon sa iyang gibuhat niya, nagpabadlong siya. Iyang daog-daog ang uban nga mga sulugoon nga lalaki o babae. Og nagtunay siya, og nagpatuyang siya, og kaon og inom. Sa punto, wala niya damha, nga kalit lang miabot ang iyang agalon. Og unsay na itabo, niagom niya ang gidangatan sa uban nga mga ligoy, nga mga sulugoon. Mga igsuon, walay usa ka nato nga nasayod sa gitagana nga panahon sa Dios alang kanato diri sa kalibutan. Walay usa ka nato nasayod hangtod kanusa kita nining kalibutana. Mao nga ato gayud nga paningkamutan nga gamiton nato kining gitagana nga panahon sa pagbuhat gayud sa angay og matarong gayud sigon sa kaubuton sa Dios. Samtang may kinabuhi pa kita, samtang gitagaan pa kita higayon sa Dios, ato ning gamiton sa isakto nga pamaagi. Kay nasayod kita, adunay ginaingon, it's not how long we live in this world, but how do we live this world. Dili kun unsa katasa ang atong kinabuhi diri sa kalibutan, kundi giunsa nato pagpuyo ang atong kinabuhi diri sa kalibutan. That's why si San Pablo diha sa ikadang pagbasa namulong siya mahitungod kang Abraham, ang atong amahan sa pagtuo. Si Abraham nagpuyo nga may hugot nga pagsalig sa mga butang nga iyang gilauman ug bisan kadtong dili makita iya kining gituman kay nasayod siya nga ang Ginoo nagsaad kaniya ug mas labaw pa. Andam gani niya nga ihalad ang iyang anak nga si Isaac. Ingon anak kadako ang iyang pagtuo pagsalig sa Dios because Abraham believed that God will give him everything that he promised. Ug tungod sa iyang pagkamaayo ug magkamatinud-anon nga sulugoon, si Abraham nakadawat sa kinabuhing pagkabulahan o kahimayaan sa Dios. Kini mao ang ato nga gipangandoy nga unta may sama kita sa atong amahan sa pagtuo si Abraham. Atong pangayoon ning santos nga misa nga unta makabaton kita susama kadasig diha sa pag-ipon og tinuoray nga bahandi.
pinaagi sa pagtuman sa katungdanan nga gisanong sa Dios kanato. Samtang nagulat kita nga mahugot nga pagtuo o pagsalig sa iyang gisaad kanato. Mga igsuon, usak ka butang ang ato kanunay ibutang sa atong kasing-kasing. If God will promise, iya gyud na nga tumanon. Dili mahitabo nga ang Ginoo mo saad o dili niya tumanon. Ang tanan nagadepende kanato kung kita mutuman ba sa saad usab sa Ginoo.